ihatod na mo tong order nimo nga bulang. Buwang? Oh? Di na ko manarin. Dakpan ko. Ha? Dakpan ako. Nalagi Tampos na lagi. Bayad? pa-deliver sa imo, sir. Nabahala mo dia. Okay, cancel na mo, sir. Nalagay papirmahan sa imo, ha? Lagi lang daw. Di Wala. ba? The Amigos Flower Shop, delivering happiness. Hello, sir. Mayong buntag. Rodrigo Tampos. Ay, sir, ihatod na mo tong order nimo nga bulang. Buwang? Oh? Di na ko manarin. Dakpan ko. Ha? Dakpan ako. Naa naman aron, sir. Dala na na mo tong order nimo. Baligyan na to na. Sa online ni order. Order ka. Kaya nagang buwang diri ako. Buwang mano. Nalagi Tampos na lagi. Bayad? pa-deliver sa imo, sir. Sa imo rin ang pangalan. Nya cash on delivery ni siya, sir. Nabahala mo dia. Wala laing Rodrigo diri, sir. Wala lang yung Rodrigo. Pwede siguro. Wala po siguro Rodrigo dito sa kapatagan. Dito, sir, seryoso na dala na mo. Wala. Nadong ako mag-order na. Sa imo man yung pangalan. Bisa, sir, bisa pagtanaw nimo, sir. Dala no karon. Di ko balik na dito ako mag-order. Ha, i-cancel nimo? Okay, cancel nimo, sir. Nalang kay papirmahan sa imo, ha. May tayo. Pero mahi lang daw. Di ba? Pirmahan lang nimo nga i-cancel nimo. Og dili ka mo pirma di kuhaon nimo eh. Ikaw man, dili pa ni mo na yun. Pero mahi na lang. Kaya og dili mo pirmahan di kuhaon jud nimo eh. Sugod sa sinugdanan, gipanggata sa atong amahan, andam siyang muatiman, naning kamot para sa kaayuhan, bisag wala. Surprise! Wala kayo pang bayad sa kulang. So, sir, mayong buntag sa tanan. Before may magsugod, sir, magpaila-ila sa DI So, kami DI ang Amigos Flower Shop. Ug sir, naami diri karon para ihatod ning sorpresa para sa imong ika-64th birthday. Ha? Ano mali dito sa chat, ma'am? So, sir, kay birthday man nimo, kantahan ka na mo pag-usap, ha? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ano to siya? Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So, sir, happy birthday. Pag-wish usa, sir, tapos tayo pa ang kandila. Ay, abala na lang eh. Sige. Lang man naman eh. Oh, wala problema, sir. Yay! Happy birthday! Lingkod lang sa... Isa man yung mga hinala nga nag-surprise sa mga karon. Wala kayo. So, sir, na sila yung message para sa imuha. Ingon nila, we love you, Tatay Tigoy. Unta, happy ka sa amuha pa-surprise sa imuha, Tatay. So, sir, kinsa kator dito tawag sa imuha, Tatay? Oto lang ang message para sa imuha. Ako mensahe sa imo ha. Tagaan ka tagaan pa birthday o duwa ka Pasko para sa sunod din mong birthday nga nila gyapon ta tagaan kag surprise po. Og imo mga anak mahal kay ka. I love you tayo. Okay, unsa may masulti nimo, sir, nga gi-surprise ka sa imong pamilya karon sa imong birthday? Lipay eh. Lipay kayo, unsa pag yun? Panabot ang ulit sir, paunon pa. Okay, sir. Yangyo ba sila, sir, nga pasayawon sa daw ka? Di ko eh. Ha? Tinado kay pa-premyo. Kaya kay kako may na musarsa. 6,300. Ha? Ko na di ko. Di lang ka. So sige, sir, happy birthday pag-usapan. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na, makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon. Ang Bigos Flower Shop
lang doon